Subling gipahimangnuan sa otoridad ang publiko bahin sa saktong pagmaneho aron dili masusama sa mga nalambigit sa bangga. Malikay sila sa unsa mang klase sa aksidente sa kadalanan ilabi na karong holiday season. Gibutyag ni Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. ang labaw sa General Santos City Police Office nga halos kada adlaw dili moubos sa pulo ka aksidente ang marespondihan sa Traffic Enforcement Unit Jansan ug sagad mahitabo kini sa mga nag-unang kadalanan sa syudad. Oo lang gyapon na taas-taas yun compared sa uban nga mga city. Considering lagpad unta ta karsada, luag dako. Daghan ta karsada pero ang atong disiplina lang sa atong mga drivers nga labi nag tag-ulan, dili pod mo slow down nga tag-ulan, lisod i-maneuver sa sakyanan kay magabi pod lisod poor visibility ang atong ubang lugar diri dili pa man nga well lighted. Kusog ang atong mga street lights. Base sa talaan sa TEU Jansan, migawas nga gikan sa bulan sa Enero hangtod Nobyembre ning tuig 2024. Mokabat na sa kinatibuk ang 1,852 ka kaso sa vehicular accident ang natala asa sa maong ihap, 39 ang natalang patay ug 821 ang nahimong samdan. Ana gyud usag na kuan. Makapadugang sa taas nga volume sa physical injury nato nga kaso kanang traffic accident. Angayan matud pang mamahimong defensive driver ang tanang motorista ug likayang moinom tungod sa 67 na matud pa ka kaso ang natala tungod sa impluwensya sa ilimnon ug sagad hinungdan sa aksidente. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez alang sa 89.5 Brigada News FM Jansan, the Music and News Authority.